Hello sa tanan tao sa kalibutan, especially sa Pilipinas. Hello! Mabuhay! Si Inday Weirdo na pod ni nagsinamok sa inyong adlaw. So guys, syempre aron masulit ang atong bakasyon magsoro-soroy pod ta bisan wala ikot kwarta. Barator mo pod entrance ni guys 30 pesos ra. Okay ra pod no. Kung ikaw nara ka sa around Bukidnon, hapiti ni guys nga lugar kay super nindot dire. O diba nindot kay itong mga cottages? Wala lang ko nang utana pila bayad ato guys. Kung gusto mo mag-overnight, okay kayo. Ay, wala lang ko nang utana pila bayad lagi. Kay suri-suri ram ko ni nga mo guys. Kay di man may matog diri good. Kay wala man tay kadet-det. O diba? Nindot kayong view guys. Nindot kay sa ubos. Klaro kayong mga pine trees ba to guys. O daghan kay gitanom nila. Green kayong palibot guys. Na pwede daruhan. Og syempre na pwede kayo makitang linabhan. Kay Pilipinas good. Og super ang mga buwak guys. Grabe kanindot. Og syempre gi-enjoy rang pod na mo ang among road trip kay distansya biya po ni gamay guys. Kay from Maraman pa ba good me. Nindot biya pod kay ang among mga nangaagian nga palibot. Og nindot sad kay panahon, wala aning adlaw. Og daghan tang nakita nga flags guys kay it was Independence Day magud ning paglaag na mo karon ra ko naka-post kay nabisi gyud ko eh. Nindot kay ang buwak guys, balolet. Og syempre, welcome gyapon ang tanan nga tao sa kalibutan. Bisag dili ka taga Bukidnon guys, i-try gyapon og laag aning lugar, especially kung vlogger ka, try to visit this place. So guys, inani siya guys, tungas pa kay inaanak ka kataso niya daghan steps kung mabakler gani ka. Usa ka gyud ka nang hagdanan nga daghan kay tas kay pila ka to ka steps. Nindot yung kayong mga flowers. Bye. So guys, mauni siya pag abot nimo sa taas. Na siya another steps dito. Restaurant to siya dito sa taas guys. Napod siya wishing wheel. Wrong. Wishing well. Ana dito pag-pronounce. Tasan siya naman guys kay Bisaya. Siyempre, pataka raning storya ning Bisaya Pero ay na magpalag dia guys kay pamugas ni nga kuha ha. Kay pitos bi kayang panagat karong panahon na guys. So, mo ni siya guys ha. Lantaw 360. Naran ni siya somewhere sa Talakag. Lirungan Talakag man yata to guys. Nice kayo siya view guys. Try to visit here, okay? Unsa din siya nga flower guys. Kinsay na kay bawa ani nga flower. Mura lagi na siya og grapes. Grapes nga gagmay. Unsa ka nga flowers? Karon pa ko kita anong nga buwak ba. Napod siya mga naning mga cottages guys. Og syempre nindot kayong mga buwak guys. Kung napod siya mga balay-balay sa murag cottage mura sa diwindi guys. Gagmay man. nindot pa nilang mga banga-banga. Cute kayo diri guys. Nice kayong view. Nindot kayong hangin diri. O pasalamat gyud kay mi sa Ginoo kaning adlaw kay wala gyud siya nagulan guys sa among paglaag kay amo laging ilag among bisitang gikan sa akong sister o mga pamangkin nga gikan sa Cagayan de Oro. Syempre ilag na to sila kay aron nga makatry pod ay first timer man gud ming tanan so excited kay ming tanan. Super beautiful diri guys. Oy.
Naputi imong sakaon nga mura nagkag nitungtong og nasangko sa ulap. Natagaw biya pod natagaw po ko gamay diri guys. Pero nindot yun diri, nindot kayo ang hangin nang naka sa taas. Super relaxing ang imuhang feeling. Nice kayong view, kay green tanan sa palibot. Super good guys. Itry diri og daghan kay og mga selfie spot din hi. Maglibot-libot lang ka, maka-picture-picture ka sa mga ano nila diri, mga decorations, pareha ng heart o gatong again wishing well. O guban pang mga selfie spot, mga picture spot diri guys, nindot siya. Siyempre naapoy gamay nga playground diri guys para sa mga bata, makaduyan-duyan sila. Naiduyan diri nga sa baan. So again, visit mo aning place guys. Try ninyo ban inyong mga kauyaban, kadet-det or ang family ninyo aron ma-enjoy pod og matry ning place. Kay grabe kabugnaw sa hangin diri guys, nindot kayo.